nay. Nay. Nay, di pa magkakato yun. Murag na okay na nila na yun. Na-strip na ako na yun. Ayun na, Na-strip? ayun na. Uy! Isa tayo, wala pa tayo! Muna akong gilot at tumiyagi day. Unoy, nibalik lagi ko diri. Yan, sumay ko na ni. Problema. Ha? Dili naman inon matuyod, noy. Wala naman inon permente. Uy, gahi man day. Gahi kayo, noy. Sa Oo, mga napagbukol diri day. samot lagi Ah, no. dili man siguro sa akong pagtambalin day. Murag imo ni nabahod-bahod. Nabot sa init. Basta naligo ka dito ato. Wala po. Wala pod noy oy. Amig ko, wala ko nigibasag Karon tubig, day, noy. ang atong gigamit tumiyagi orasyon man to. Oh. Pero kini nga orasyon day, palatay lang to karon sa kutsara. Dili day. Kini, muna itong gamiton ni palatay diri Tigtig day. gid siya, noy. Effective kay ni. Kada ya. Pero Utrohon na nga to. bayag yun na noy kay Ay. naunsa naman inon nga. Murag Ako'y bahala day. Itong niyagi day, mura o wala tumayon. Unsa ka magidagan magugka ato doon. Wa pagina tumuhuman hidagan man ka. Karon day. ang naulian naman gud to, noy. Ah, karon ipaagin mo to sa kutsara. Ito lang yung option. Pero atong karon na orasyonan. Day. Atong pwede iditikon na to iditikon. Dira. Uy! Igbas gapas iya ana ra biday ana. Uy. Iditikon sa to day. Bukog na gid na siya, noy. Basag-basag nangabasag man na gihapon day. Sige ha. Hindi ko unsa lagi ni noy. Ay nang sige. Lagi na siya may street, noy. Ana lagi na siya perminti, noy. Dira day. Orasyon na to day ha. Pinahilom day. Igbas gapas ra day. Saray gabas gapas ra day ba? Digit sa matuyo day. Dili gid, noy. Igbas gapas ra day. Day. Ina nagikan dira day gabas gabason ra day. Ang mga Basta maulian gid na, noy. ulian. Ay bala. Salig lang sa orasyon. Padawan ako balik nimo, noy. Idagan mo katong miyagi nga wa pa man nato malaway Kay pa kayo. murag naulian na magud to. Okay. Matuyo na dili. Paman, noy. Tiga pon. Agoy. Ay gid kasi na. Dili mo ipik ang kutsara day. Dili ka sa pali kaning eskwela day kini. Uy, mo Kini. man kagapanday ana, noy. Abi mo day. Kung gusto pagtuyon ka trabaho. Eskwela tong gamiton. Uy, di ba? Harong nga itong matrabaho. Uy, hiwi. Kung hiwi ni imong kamot, gamitan tag eskwela. Kasi day ang orasyon. Sukod na ni siya, noy. Kasi day ah. Murag ikulbaan ko ani mo kalaki, noy. Ina, igus gabas na day. Na day. Ang kanang mga pandayon day, harong nga strict ang trabaho, gamitan ng eskwela. Inihimo ki. Nangahiwi man. Nangsa na ni noy, oy. Nangsa naman ni noy. Nangaintunsis day. Kung sis gid kayo, noy. Nangaintunsis man day. Aday. Sure ko ni karon day, mauli ani. Matuyo na day. Basta maulian gid ni noy, ha. Ako'y bahala. Salig lang, ayog laom. Uy, Aday. sis gid, noy. Ibas gabason. Aday. Wala man yapo ipik. Ito ang dekorasyon day. Ibas gapas na day. Paminaw ni mo dayon sa man kanang nihumok-humok na. Murag matuyo na sa dili. Murag Ha? Murag magyapon, noy. Murag wag may energy. Aday uy. Kahi kayo, Aday, noy. aday. Murag na tag-robot ani, noy. Dili mo ipik sa kutsarag sa eskwela. Last option day. Ang say, last option ni mo, Oh. noy. Ato pa ni siyang Uy! ha? Dili. Ha? Muna yung last option Ay, day. ay, isa, noy. Ay, isa, noy. Noy. Gay, di pa magkaw to yun. Isa, noy.